Abot naman ako pa rin June, bay. Wa pa mo kita pangwarta ni. Ulan pa jud. Tuwa mas pa rin June, babe. Sige natin kwarta, sama to kwarta ta. Nice. Laba. Pre. Sudah pre. Ay, siyempre, magwapo ta pre, kaya itong asawa wala pa nabot ba? Yeah, boy. Abot tayo tulong nag-swapping ba? Namuti mga pre. Siyempre, Gato. kutis papaya soaps. Papaya soaps. Namut parang din dati. Ay, siyempre, ano man na pre, basta pinanggagasawa pre. Ano pre? Sa buka mo ni mga gwapo rin na. Alis basta kayo. Pre, naku lain pre ba? Yan na lang yung kwarta pre. Ay, tama pre. Nag-hire mong guguglaing tao pre bro. Di na kumukuha ito nga, ikaw na lang kukuhaon kay mas may ito si mga paingon ng kwarta. Dako Sa ato pa na kay kwarta ron. Pero isulduhay po na ko ni. Sinduhay ni mo. Di ko kahuram niya. Pag humani mo, pwede ta sulduhan kung pila gusto nimo. Ikaw rin mag-igo pila gusto nimo. Sa ato ba taruhan ko nimo? O siyempre lang. Di ko na pohormon. Ayo lang hol my pre pero naraman si mga pila gusto nimo pod. Sige. Nahanap kailangan ng kwarta ron pre bagay bayro non nagisong inutang lagi nga appliances nya karon kay nangabtan mong kakris. Bayro nun. Bayro nun sa appliances. Oh. Tagaan taga bayro nun sa appliances. Oh, kana nindot Tagaan pre. taga allowance. Oh, kana nindot pre. Tagaan taga groceries. Limiyan ako pre. Siksa Kina sa sima. trabaho na ko sa dito. Dito na kayo na isa kilid sa balay na itangke dito. Katuod man ka na ba? Kanto ka dito? Sa balay niyo tunay. Oh, tunay tangki. Oh, may tangki. May tab dito. Netab. Sa kilid. Oh, sige, tanaw na ko ito. Limas ito dito. Kay gamay raman to. Limasan na ko to. Limas ra. Pila may hatag mo sa kuha? Nara si mo. Mo lagi ito kung gingon si mo ha. Sige, kanda pre. Tagaan pa ka na ko pagkasulina ron di ka kansi. Panggasolina pud. Oh, Kasi gasolina nindot. pod, oh. Ya sige. Kay pabuto pa ako kung asawa pag ika nag-swappings ba? Swappings. Basta kayo nag-swappings. Shopping siguro. Maura na sila basta kayo na shop. Sige, tanaw mo. Pantay ka. Ano? Ano ko ha? May malimasan to ni Pariyogi dito kaya ako rubig sugos kung amo dito ako ning kuano ni kong kwarta. Tunga-tungaon na mo ni. A few moments later. Oo naman si tangke gingon ni parang Juno. One tab. Amo ni. Oy, limasan ako ni. Yeah, boy. Sutel ni gamayag tubig oy. What are you talking about, man? Kawi. Tayo may mali pangkalos no. Masa ni porta dali. May panggusiri, sweldo, sabon, gasolina. Ali ko rin dyan! Nice. Gaya po itong asawa siya. Pagkatuon siya na Pariyogi rin. Naman na ba ito yung sugo siya ha? Gayos kong asawa eh. Woo! Ang ganinda. Nawalalay kulang. Bukas na. Hoy! Ay, pre! Kumana, pre! Oh! Anong asak isda niya? Oh, hell no! Isda! Kung mga fighting goal. Na, mauna. Ingon mga limasan ni Dere. Anak ko pasabot si mga tab. Asa? Kana! Kini? Oh! Luyo man sa tangki. Kilid akong lingon. Kilid ko sa balay. Muna ako limasan. Sa mandi ay. Saan na ba? Pwede man na kuha. Ay, basta ka muna kung ikon. Sayang kayo kung isda. Wala na. Ikaw kiro. Dre, katanaw na ko sumali din. Sumuna siya, uy. Uy, klaro. A few inches later. Kana mo'y limase. Paspase. Hold him up. Ano ba nag-ingoy kayo? Walang tako ni Sugot. Kung sinong pinahanda niya, tanga ko. Paspase. Kung saan ako ako maglimas, ano yun? Pagbalik na ko, kanya lang. Humana na. Oh, Bawag ka. oy! Usahan mo na ako ni maglimas, hindi mo siya kuha. Yan sa lako-lako rin. Ano mo di? Limang litre. Ita maligo. Ita. So ayan mga katuto, so may hapon sa inyong tanan dia. So atong tanan content lamang. So tanan sa palihog ko subscribe sa akong YouTube channel, The Yogi Show. And sa kay Boss Melvin Navarro. So boss, shout out sa imo dia boss. So maayong hapon sa inyo tayo. Now ka sa maayong malawas og kay Eliezer Vlog. So El, salamat, shout out sa imo dia. God bless sa inyo dia. And katulang to, ayaw mo kalimot no, i-subscribe niyo akong YouTube channel. So thank you. Bye-bye.